Okay, sige. Uy, okay pa ka? Okay ra ko. Tinuod ng imuhang buhok? Oh, tinood ni. Ay, pwede mo hikap? Oh, pwede ra. Pila nakatuig kang kulot? 1 year. Aso gipa tuyo ra na? Did you cut kulot since birth? Dili, kulot jojo. Ano nung ka 1 year pa? Sige ko kupawon. Mag-unsa di man tulo? Uy. Oy, gagaw. Murag liloy mag mga nawong. Murag dili gagaw. Ay, mag mga paamahan. Malumbang. Ginakasriyan imong inyong relasyon? Ah, pwede ra. Nagka-relasyon? Wala. O di ba na tayo suryaan? Pero dai ka kan kanang marag ka koyo ko kandre kaniya. Nakay ka? Kamit up gani ha? Oh. Asa man nagi ka nang kamit up ni mo ka gani ha? Diri ra pod. Aso bagoy ra mo na ila-ila. Oh, bago ra. So nakuyog dayon. Oh, koy. Muna usos mga batan unron lagi. Ano mga babae ba diri ba tas makila-ila, anana dudulolon. Pila mo ka oras nagkuyog-kuyog? Mga 2 hours siguro. Kung sige surya sulod sa 2 ka oras. Abot ra sa mga kan kanang among naitabo sa among kinabuhi. At asa mo ka kan kakita diri ra pas dalan? Ito sa ano, dira sa parke. Nasa'y kuyog pod. Wala, siya ra joy usa. Tas imong gikuyogan. Oh, akong Sa gikuyugan. pagkuyog nimo, kuyog di sila moron. Nilay sila. Ah, so murag ni automatic og date mo 2 ka oras. Oo, nga. So sa yung gipang buhat-buhatan na 2 ka oras. Wala, galako-lakaw ra, dayong ni Pungko, mga ra, dayong guys, storya na. So far, unsay nailaning mo niya within 2 hours? Kuhan, kanang hilumon kayo, marag ulawon ba, So napagabay. ikaw mo sige istorya. Oh, pero mo, kana po siya, mo tubagar, Japon siya. Marag mo sabay ba, nga na. Trip ni mo na kanang klase ng babaeng hilumon or basig hilumon ra na karon. Oh, trip na ko nga na. So gada na yun na mag-Facebook. Friends lang daan sa Facebook. Ah, okay. So nagila-ila na mo pero karon pa nagkahibalag. Kailan siya na ako, marag, naibog siya na ako ba, na, Sure ka? oh, Ningon di siya. oh, kaniya. Asa daw? Oh, At sa, before mo naghibalag at sa tanay naman na before? wala. Wala jud. Oh, karon ra jud. Tet karon pa siya ningon nga na interesado siya nimo. Oo. Ngano gunong ganahan siya nimo? Umbot tungod daw sa akong mga may day kanang Ano sa imong gimaydi? kanang marag natuyan siya ba or marag matured kuno ko mukuan Murara? or matured dagway ambot. Sa iya ha ka so far naganahan po ka? Oh, ganan pa niya. Sa iya naganahan nimo niya? Like dili kay siya layan mo dolog mga laki. Friendly siya sa kanang kailar ano niya. Dili kay siya managad na ano. Sa uban. Oh, sa uban. So karon kung ingkaso ipadayon ila-ilahon sa. Oh, ilaw sa. Kana ka minsahin niya? Nunta sa ibray mo pag-uli. Thank you sa hug nimo ganiya. Ikaw muna mo'y kahag. Wala, pass. Ano man, pila man itong edad di ay? Wala, study first. Eh, Mamas boy. so study first na yun siya, wali klase ron. June pa. Kaya wala pa makinahibalag. In kaso makahibalag ka karon willing kang makikstorya 2 hours. Dili. Ano man? Ara, laglag naman niya mo ah. Iba, makikita kag babae bang makikuan ba nimo? Makikila-ila. Di po ko. Tapan ko mama. Grabe po ng kasabantang mama. Ikaw, in kaso na makikila-ila nga babae dire. Kon ra nang ilailaw na pod pero bisa ta mo kan nang go far ba. Dili mo po na imong kanon uyabon na yun, iba? Ila-ilahon sa. Oh, lilawon pero lucky ba mo kan. Laki mo ha? Ay dili lucky mo lucky mo kan ba nang mo para mo first mo may ngana ba. Ay, tinuod ba po na? Gani. O, bisag ang bayi maingon nga naibog nimo, dili po na imo take advantage. Ikaw dyan po, mo initiate, di ba? Pero atong klarohon bayi imo ha. Oh, bay ako oy. Okay. Sige. So sa karon wala mo. Kaya ano say rason ganin nimo? Anong wala? Study first. Saban man ta mama. Kaya wala pa mo may nahibalag. Focus na nag basketball og kan eskwela pod. Nami pang shoutout. Shout out sa akong kuan idol na si Kuya Ivan Lazarte o si Iman Catalan. Shout out ninyo unta matagan ko niya jersey og medyas og si Kamalo di ay. Dita malimot magdinalo nunak. Chat up di ko sa mga gagaw, Roy, Bugig, Roy. ni Cedric. Mura to.